hanggang sa oras among kamatayon. Amen. Maya sa mahangod sa anak ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon kagyapon sa matatuigan walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloan kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa inferno. Gunanan ka ng kalag ngadto sa langit. Ilabay na kay katunatinan sa isang kaloob. Magimaya karaya, Inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatangis, ikaw manamo, maghimayang ka, nakapanawag kami kanimo, mayroon naman ang niba, nangapamubaw kami ng tulong ng walong maluhaan, dahil na magkabo, ilingin ko ka ng imong mga mata na magluyon, pagabos na mo pamigili, ipakita mo ka na mo ka na, bunga sa tiyan mga Jesus, ay maako, ay maluluyon, ay matamis ng Birhen Maria. Biwang po kami sa kailangan sa Diyos. Kunin mo kaming tagos sa Hesus Kristo. Ang litanya sa mahal na Birhen, Ginoo Kaluyi kami, Kristo kaluyi kami, Ginoo kaluyi kami, Kristo kaluyi kami, Kristo patanahuki kaluyi kami, O Diyos amahan sa langit. kaluyi kami, Diyos anak ng sa kalibutan. kaluyi kami, Diyos Espiritu Santo. kaluyi kami, Sanctis Maria, Susama Diyos. kaluyi kami, Santa Maria, iyang po mo kami, Santa Ina sa Diyos. iyang po mo kami, Santa Virgen sa Harvard Iglesia. iyang po mo kami, Pinahan ni Cristo. iyang po mo kami, Pinahan sa Diyos ng Russia. iyang po mo kami, Pinahan ng labing ulay. iyang po mo kami, Pinahan ng malikot. iyang po mo kami, Pinahan ng walang lakpi. iyang po mo kami, Pinahan ng labing puti. iyang po mo kami, Pinahan ng waluyot. iyang po mo kami, Pinahan ng labing darayko. iyang po mo kami, Pinahan ng matatangka. iyang po mo kami, Pinahan sa bubuhat. iyang po mo kami, Pinahan sa luwas. iyang po mo kami, Pinahan sa Santa Iglesia. iyang po mo kami, Biring na labing maalam. iyang po mo kami, Biring na labing talangga. iyang po mo kami, Biring na labing pantugan. iyang po mo kami, Biring na labing panghanan. iyang po mo kami, Biring na maluyot. iyang po mo kami, Biring na madunatanan. iyang po mo kami, Salamin sa katarungan. iyang po mo kami, Iparanas kinaltan. iyang po mo kami, Basong Espiritu Haran. iyang po mo kami, Basong manungganan. iyang po mo kami, Ikanag sa baso sa mga libosya. iyang po mo kami, Lusang na diling matupin. iyang po mo kami, Doring tinapit. iyang po mo kami, Doring ang kahalit. iyang po mo kami, Malalim na bulawan. iyang po mo kami, Arkas kasabutan. iyang po mo kami, Ultahan sa langit. iyang po mo kami, Bitoon sa kabuntago. iyang po mo kami, Kayuhan sa mga masakit. iyang po mo kami, Nagpanaw sa mga kasasali. iyang po mo kami, Maghuhukay sa mga masulog. iyang po mo kami, Manamang sa mga Kristiyano. iyang po mo kami, Reyna sa mga Iles. iyang po mo kami, Reyna sa mga patriarkas. iyang po mo kami, Reyna sa mga propetas. iyang po mo kami, Reyna sa mga apostoles. iyang po mo kami, Reyna sa mga kumpisores. iyang po mo kami, Reyna sa mga martires. iyang po mo kami, Reyna sa mga santos ng tanan. iyang po mo kami, Reyna ipanapon na isa lang panalunto. iyang po mo kami, Reyna ipasaka sa langit. iyang po mo kami, Reyna sa santos ng Rosario. iyang po mo kami, Reyna sa pamilya. iyang po mo kami, Reyna sa kalinaw. iyang po mo kami, Kordero sa Diyos na buwag kang sa masaras kalibutan. pasayloa kami, Ginoo, Kordero sa Diyos na buwag kang sa masaras kalibutan. patalangogi kami, Ginoo, Kordero sa Diyos na buwag kang sa masaras sa kalibutan. iyang po mo kami, iyang po mo kami, Isang Santa kailangan Ina sa Diyos, Mayroon mayroon kaming tapos na manakat sa aming kisal ni Yesu Cristo, Sumahan, sumahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen.
Thanksgiving Mass for all blessings that we receive, offered by Ramon Silsa Magnati. Isa pasalamat sa kanang mga santos o sa mahal na Birhen sa Guadalupe o sa kanang kalak sa Purgatorio. Pamisa alang sa makalag ni Leon Canedo, Romana Abad, Eduardo Canedo, Glody Canedo, Dionisio Canedo, o sa kanang mga kalag na wala na inatando. For the special intention of Elizabeth San Roque Infante. Mass for the souls of Elohia Torifil, Valentin Simon, Elohia Bolasito, Zosimo Magnati, Indalicio Benedicta, Pablita Porferio, Epifania, Eladio, Pedro, Blas, Juanita, Cornelio, Zosima, Cesario, Panchita, Celestino, Nicanor, offered by Ramon Silsa Magnati. Pamisa alang sa makalag nila ni Valentin Canedo, Damiana Ingaling, Flavia Abad, Antonio Tamusa, Romana Abad, Leon Canedo, Vicenta Hambre, Hilario Manubak, Eduardo Canedo, Glody Canedo, Dionisio Canedo, Fernando Hertis, Janet Hertis, Salvador Hertis, Diomedes Manubak, Adelisa Abad, Noel Abad, Teresa Sahot, Melania Fernandez o sa kanang mga kalag. Misa pasalamat sa mga grasya nga among nagawat. Misa pag-ampo sa Diyos Amahan, Diyos Anak o Diyos Espiritu Santo o sa mahal na Birhen Maria. O alam sa kalag ni Pasita, Isid, Pasio, Adriano, Isil, Uming, Bertoldo, Simeon, Iska, Makay, Jopilo, Consor, Hemson, Marciana, Jodolfo, Leto, Bisya, Dabi, Rafael, Arsenio, Fredo, Julius, Junior, Hermogena, Muning, Jinesel. O sa tanang kalag sa Purgatorio, ilabi na katong walay naghandong kanila, ang naghalat Wistar family. Mass intentions, death anniversary of Syria Nakwa and Maria Salutaris Jimenez, and also for the souls of Andres Jimenez, Anastasia Jimenez, Sofia Jimenez, Teofi Cañada, Hihino Jimenez, Emmanuel Jimenez, Jod Tarios Jimenez, Isurito Peligro, Edita Bintain, Alexander Bintain, Asteria Heramel, offered by Mercury Jimenez. Misa pasalamat sa tanang mga grasya sa pamilya nga among nagawat. Nagpamisa April Joy Alcuber. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa maayong panglawas, proteksyon mapag-adlaw sa maayong trabaho o sa negosyo nga gihatag. Misa sa kalak ni Rita, Manuel, Lamberto, Remedios, Isidoro, Juanita, o sa tanang kalak sa Purgatorio, o sa tanang kalak na nahikalimtan na, o sa kalak ni Paulina, o Sherwin Victuga. Misa sa mga santos, Divine Mercy, Senior Santo Niño, Holy Spirit, Holy Trinity, Birhen sa Rosario, o God the Father. Misa Special Intention, Peace and Consolation for Rosindo and Mila Midado family. Prayer for good health, peace of mind, protection against illness. Continuous blessings in success of business. Conditions to have permanent job, spiritual guidance,
Tulinyo Cañete. Nagpamisa, Janet Cañete. Pamisa sa kalap ni Sebriano Tumulak, Fabiola Tumulak, Sinon Amaro, Pilahia Amaro, Persiana Pataho, Felicidad Oberes, o sa tanang kalak sa Purgatorio. Pamisa sa mga kalak ni Monico Bangburan, Cubito Bangburan, Josipa Bangburan, Fangkila Melgar, Victor Melgar, Rofra Melgar, Francisco de Yongson, Priscilla de Yongson, Consolacion Rodado, Mamarta de Yongson, Dorothea Antolo, Francisco Mabalcon, Isabel Mabalcon, Francisca Bacos Mabalcon, o sa tanang kalak sa Purgatorio, nagpamisa, Mr. and Mrs. Romeo Bangburan and family. Pamisa sa kalak ni Pablo Cabatuan, Sir Ariaga Cabatuan, Isabelo Cabatuan, Serenio Taran, Norma Taran, Christina Taran, Alejandro Taran, Henarito Taran, Donato Cabatuan, Teresa Cabatuan, Ofelia Batuhanon, Oldarico Rombo, Rolando Rombo, Nelsa Rombo, Yolanda Rombo, Nagariano Batuhanon, Edobiles Batuhanon, Rolando Batuhanon, Roxanne Anrosi Cabatuan, Nonoy Batuhanon, o sa tanang mga kalak sa Purgatorio, ilabi ng katungkol alay naghandong, nagpamisa Leslie Cabatuan. Pamisa alang sa kalak ni Aliana, Estelito, Rafael, Cleseria, Bernardo Sr., Rosmero, Delia, Jaime, Ognido. Pamisa para sa kalak ni Hernando Montoya, Prissy Pangan, Conchitina Montoya, o sa tanang kalak sa Purgatorio. Pamisa para intensyon o retisyon ni Rapatres Pagan para sa kanyang exams. Misa pasalamat sa puti ng kasing-kasing ni Maria, ukang San Vicente Ferrer o Senior San Roque, alang usap sa kalak ni Regeno Talandron, Pinara Silion, Pedro Silion, Ines Paran, Feliciano Anyabisa, Monica Basalo, Lucas Nakwa, Ima Fernandez Nakwa, Marisal Nakwa, Rosel Abintahado, kung sa tanang kalak sa Purgatorio, nagpamisa Lindy Marie Nakwa and family. Alang sa makalag ni Aliha Cuerpo, Mauro Alindao, Demetria Alindao, Alberto Limosinero Sr., Polito Limosinero, Yoncia Acabelo, Roque Acabelo, Maria Socorro Cañada, Esther Alindao, Primitivo de Camon, o sa tanang kalak sa Purgatorio. Upamisa sa Magasyang Nagawa, ang nagpamisa Joan Limosinero.
Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, gagugma sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Ining unang Domingo sa Kwaresma, uyog sa tanong mga intensyon na doon ibasa at sa ang iyon ang Ginoo nga panaligdan kita. Labi na ining kapalo nga bakyo, at ilayuta sa mga katalagman. Mga igsoon, ang kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos na Misa, mga ipagpasayo sa mga pinagawa ng maman, kay siya kanunay maluluyon o pasayo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinagi sa tinuig nga pagbansay sa mga baluwaton sa Kwaresma. Itugot na makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo. Ug tudluy kami sa paghubad nini sa among mga kinabuhi. Ining tanan among ipangayong pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hariyuban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Unya ang Dios ningon kang Noe ug sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan para kaninyo. Ug kanako ug sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat na buhi uban kaninyo ang mga langgam, mga kahayupan, ang mga ihalas ng mga mananap, tanan gayon nga nanggawa sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo kanako. Isaan ko nga dili na gayon puuhon, pinaagi sa lunod, ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayon laglagon ang kalibutan, pinaagi sa lunod. Ang Diyos mingon, agit timaan sa walay tapusan kasabutan, nga ang akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mananap,
ko ang bangaw diha sa pangaluran. Dimaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga pangalan diha sa langit, kung makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko na kung saan kaninyo, o sa tanang ganap nga dili ko naglagon, pinangagidlunod ang tanang binuhat. Ang tulong sa Ginoo.
pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Mga igsuon, kay si Kristo mismo namatay sa makausaran tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron padalaka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw ingon nga espiritu. Ug sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabinago. Mao kini ang espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios, samtang siya mapailubong nga naghuwag kanila nga sa diha si Noe naghimo og arka. Walo lamang katawo ang isulod sa arka o naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunya nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa bulin sa inyong lawas, kundi pinaagi sa saan nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo nga miadto sa langit ug atuan sa tuo sa Dios. Naghawi sa mga anghel ug sa mga langit ng gahom. Ang tulong sa Ginoo. Ang ginumanaka ninyo. Tinutlugikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Diha-diha, gipaadto sa Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabiling siya didto o kapatan kaadlaw o gitingtal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap, apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, niadto sa Jesus sa Galilea, ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong buntag natin tanan. So, aniyan na kita sa unang Domingo sa Kwaresma. Ang Kwaresma nagsugod kanusa katong Miyerkules katong naay Miyerkules Sabadles. Kwaresma pasabot 40 kaadlaw nga pagpangandam sa Pasko sa pagkabanhaw. Lent is the time, 40 days of preparation for Easter. So, ang Lent, L-E-N-T, so 40 kaadlaw, pwede na itong himunggay ang word nga Lent. Kung sa may gusto sa Ginoo nga akong buhaton, letter L is to learn many things about God and from God. Learn. And we learn only when we listen. Diba, ma'am? Kung hindi maming mga estudyante, huwag yun makatunan. Learn by listening. Then letter E is a time to
examine and evaluate atong kinabuhi. And then that's letter E. And then letter N is to nourish our spiritual life. O gani atong Merkulis Sabadles, as Wednesday, giingnan ta sa Ginoo nga atong buhaton sa sakto nga paagi ang pag-ampo, pagpuasa, o paghatag o hinabang sa mga nanginahanglan. Fasting, prayer, and abstinence. And ang letter T, during Lenten season, Lent is a time of transformation. Naunta, mas mabuutan ko, inikabot na sa Pasko sa pagkabanhaw. Ako sa mabanhaw, ikan sa akong mga kautang, mga buhat sa una, inikpas ko sa pagkabanhaw na bago na sa akong pagkatao. Okay? So, niwa na to na siyang guide. Pero kung imong nabanggit sa ninyo na simba atong Merkulis Santo, Merkulis Santo day, Ash Wednesday. Ha? Daghan? Okay, sige, ako lang i-rewind jutay, no? Namo kamatgon mo nang mga pulong sa luyo, no? Nagihaguan gyud ni Brother Ronald para mag-imprinta ko dun na sa atong ulo. Kung sana diri paghinulsol o tuo sa Ebanghelyo. Mukod ba yan na ang atong i-reflect ni atong Merkulis Sabadles, di ba? Repent and believe in the gospel. Ug atong reflection, katong Merkulis Sabadles, nag-focus ta sa word na sad nga repent, no? Pasensyahan ko ninyo ito, no? Kay mo ni akong style, kay teacher mo ko sa seminary for the past 20 years, so mo ni nga lahi akong pamaaging maghumiling na utunta na may makatunan. Okay? Dili ko magsigiyaw-yaw pero magkatapog mga acronyms. Okay? So, repent, unsa ganito? Ug naa ning makatubag tagaan ta 100 pesos. Sige, tinuod, seryoso. Unsay letter R? Ha? Return? Sige, dali. Ikaw, sige na. Return to the Lord. Sunod, letter E. Sige, 100. Tinuod. Examine oneself. Letter P. Prayer. Very good. Pray always. Letter E. Enter into a loving relationship with God. Letter N. Nourishment. And then, T. Transform. So, kinsay ka maon niya mag-studio. Natagaan, uy kami, usara kami ito pag-uog na magtubot. Mingong kami, nagkambunan rin, ordoy mo ko, talaki mo. Okay. Okay, repent. So, karon na sa, karon dilitin mo taas, dumitso ko, believe na sa, ganahan mo na, no? Natay makatunan, no? Na yung mga teachers ninyo, katikista, buhaton na to. Believe. Kung sa may i-expect sa Ginoo, tiginan mata karon, tuuhi, no? Tuo sa Ebanghelyo. Believe in the gospel. Gamito na itong acronym na believe. Paasan na ka doon, pila na kaletra. Okay? Sige lang ito lang i-shortcut. Letter B, i-expect ka sa Ginoo ng panahon sa Kwaresma to be a child to God. Anak ta sa Ginoo. Dili ta anak sa dautan, pero anak ta sa Ginoo. Okay? Hinugduman na to nga ako di ay anak ko sa akong amahan na si Bernardo. Dili ko anak ni Gorio o kinsa, kay dili ko na ko na amahan. So ang akong amahan, be a child of God. Mao nga, ang gitudlo ni Jesus biyan, yani siya sa kalibutan, iyang gitudlo ka nato nga kita mga anak sa Dios. Dili ta mga anak sa pamulay o dautan. O nang maglikay ta pamalikas, kay kung mamalikas ka, ang imong imahan, ang imong Ginoo, ang Satanas. Kay imong ang kitawag, o gani si Jesus, di ba? Amahan namo. No? So letter B is to be a child of God. Letter E is to enter into a child and father relationship. So connected ang duha. Be a child of God, be a child to a father. Kinsa man ang father, si God the Father. Okay? Mao na nga, mag-ampo ta gitudluan ta, di ba? Nang hangyo ang mga apostoles kan Jesus. Tudluin mi sa pag-ampo. Kung sa isulti na Jesus, kung mag-ampo mo, ingon, amahan namo na akas sa langit. Wala ba ingon, kalain, pero kinahanglan dahil nga akong relasyon ngadto sa Ginoo, isip amahan.
Kita po na kay swerte kay ka kung naa kay mapinagaon nga amahan. Kay dali kay kang makarelate nga akong Ginoo mura sa amahan. Kanang kag amahan namo na ka sa langit pagdaydo ni mga. So believe in the gospel means to enter into a child, anak o ang ginikanan, anak ngadto sa amahan, child and father relationship. Then letter L, kabalo na dyan mo is to listen to God. Paminawon ang pulong sa Ginoo. Ikaw kung anak ka, maminaw gyud ka sa imong ginikanan, Tinoo dili. Maminaw mo sa inyong mga ginikanan? Ha? Usahay paitaw. May untag kanunay, ha? Maminaw kay aron ka, ibalo ka nga akong relasyon sa akong papa, ang mama, maayo kay naminaw ko. Kaya di na kayo maminaw sa akong papa, mama, huwag na ko is maayong relasyon ni anak. Tinood? Okay. Then letter I, kung saman, is to imitate God. Diba, tanong nindot kayo, tanawa, pag-tanong namin yung imong mga anak, kung sa may mong gusto, ikadakop ni mo, kung kinsa ka niyang amahan, kalaghanan, maupod ang iyang anak, tinood? Kung pulis ang iyang amahan, ang iyang anak lalaki, kung siya'y gusto, magpulis ako. Diba, di siya gusto may mong pulisan, kaya dapon na siya pulis. Diba? Kung unsa ang imong amahan, ikaw mo imitate. Kung unsa ang iguhat sa imong inahan, kung maampuon ang inahan, ang imong mga anak mag-ampo sa. Kung maampuon ang amahan, kung magbinuotan ang amahan, musunod sa ang mga anak. Ikahatag mong kag-example. So, kita mo imitate sa atong Ginoo. In believing, we need to imitate God. Then letter E, unsa naman? Ha? Mana naman enter into a father and child relationship? Ha? Yan na lang natin sa father, paas naman ha? Okay? Ha? Is to isa man ito, nakalimot mga ito. Isa, nantig. Okay, is to nasa balik lang yata. Hindi ka man letter B is to value the Lord. Okay? Our God. And ang last, inasal. So, ano yan lang ako sampahin? Bitaw, dilihan. Okay? Ang kusang E is to, is to entrust my life to the Lord. So, isalig na ko ang akong kinabuhi nga to sa Diyos. That's entrust. When you believe in God, then you trust whatever happens. Unsay mahitabo, mingon ka na ako'y ngitong amahan, hindi ko pasagdan. I-entrust imong kinabuhi ay kagool, hindi ka pasagdan sa imong amahan. Yung last na entrust niya po, Father. Dili, ang last na is to encourage others. Encourage ang uban nga buduol sa Ginoo isip atong amahan. Kay Bobo, ako nag-i-reveal ninyo. Ako kayo na kong kalipay, kay daghan kayo mga batanon, mga lalaki, no? Nautunta ako muna akong prayer na kami yung maka-encourage nila na magbinuutan. Pagkanindot kung ang mga pamilya ay mga buutan, mga anak, o ka na mga sakristan mo, niya akong damgo ninyo, nato. Pag binuutan mo, nasakristan mo niya, nabuutan mo, among nahimo among misyon. Ha? Mawala ang among sa akong tuyo pag ang dinig kami ni Brother Ronald at ni Brother Harold kung dili mo mabuutan. Encourage each other to become a child of God, to become better persons. Mo ni pasabot to believe in the gospel. I-rewind lang na to, balik ko na to para mahimulong na. Letter B, to be a child of God. Letter E, enter into a father and child relationship or parent and child relationship. L, to listen to God. Letter E, enter into, okay. Ay, Father, is to imitate. Letter E, lain mong spelling na kung bili. Okay. Then letter E, entrust to God. Letter B, to value God. Nang na-i-value ang Ginoo sa imong kinabuhi, dili nimo. Di lang kamusimba kay
Na ako'y kinahanglan, dili lang ko mag-ampo kay na ako'y tuyo niya. When you value anytime, you have to keep that person, no, in your life. And then letter D is to encourage others to become children of God. Tinatunta, no, sa itong pagpadayon, yung santos na misa, yung pagpadayon sa itong pagpanaw, din panahon sa Kwaresma, let us repent and believe in the gospel. Atong inulsulan atong sala o tuuwi ang Ebanghelyo. Amen. Kalibog ng mundo. Nagatuwa ko sa Diyos nga mahal makagagahong sa kanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo ni anak mabugtong Ginoo nato. Ipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen. Isakit sa sugod ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilubong. Ikonsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw. Isa ka sa langit ug nagaliktot sa tuo sa Dios nga mahal makagagahong sa tanan. Ug gikan dito mabalik siya paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Ang atong manunubos nagtawag kanato sa paghinulsol o pagtuo sa mayong balita. Pag-ampo kita na ato untang matuman ang kasabutan sa atong bunyag nining panahon sa grasya. Mingon kita na ngamuyog kami kanimo Ginoo, dungga kami. Ang simbahan, bagayon sa pagwali, mahitungod sa pagtuo, o pagpapinulsol, mag-ampo kita sa Ginoo. Na ang mga pangulo sa kanasuran, mahibalo na ang Diyos, nagmatag niining kalibutan ang kayang kasabutan, na mawa ang kalinaw o kaangayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataktan ni COVID-19, makabaton na o hupit nga kaaguman, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang bagong mga katilingbanong, makabaton kanunay sa grasya sa paglahutan, o nga magpangalitan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoan sa Diyos, sa pinagpamumuot o bispo, mabayo na sa katungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga si Kristo magdala sa atong mga nangamatay, ng mga igsuon, nga to sa kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, anila kami masaligon, nga imo kaming pamation. Tinaagis sa pagbag-o ug sa walay katapusan kasabutan sa imong tinanggang anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
kita karon na nga og ang inyong sakripisyo dawaton na sa Dios nga Amahan makagagamong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa Dios makinig sa mga alas sa paglayo ng malis. O Ginoo, itugon nga maandam kami pagayo alang sa paghalad ining mga gasa. Pinaagi nini nagasaulog kami sa sinugdan sa Santos nga Quaresma. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manak kaninyo. Manak sa pag-imo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Mahal Dios na tunay makagagamong sa tanan. Angay matarunggay nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon ug ngayutanhon. Gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo siya kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan. Apa aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa iyong himaya, duyog sa ilang walay gunong nga pag-awi. Santos kay ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin ng Espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo galawas ug dugo na Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mibuhat siya upan, ipasalamat kanimo, itika subihatag kini ngadto sa iyang mga tinunan ug ningon. Dawa ka kini ninyong nga tanan ug kana, kay kini mao nga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ni kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usap ni hatag niningadto siya mga tinunan o pingon. Kawata kini o Panginoon ka mga tanan, ikanini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, alam sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Kuhata kini aron paghandong kana.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalag kami kanimo Amahan, nilingpahan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Timuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Timuha mahintid kami diha sa gugma, uban Francisco nga mong Santo Papa, Jose nga mong Obispo, sa tanang mga pari. Inyong dumiusa, mga isuon nga namatay, gabi na silang tanan ng di painom ng Santos na Misa. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Daga silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, timuha kaming angayan nga makambit sa pinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kang San Luis Maria sa Montfort, Beata Maria Luisa ni Jesus, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, lakas sa katuigan, uban kanila mo itong nga daydo, ug mo ikaw nga himayaon, pinagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, ugad kaniya, piha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang kalandumugog himaya, ang tut sa kaangturan. Sa atong tinanggaong Amahan, atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manuno. sa tanang barutan, tanang katalagman. Natagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa iyong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa salaot nilayo sa dalang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Yesu Kristo among manuod.
sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kayo tan-awa Ginoo nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sigo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mga ninyo. Karon ipakita ta nga itong panaginig sa unay, panagdaig manapan. Magaigsoon mo ang tinis na Jesus, ang anak sa Diyos sa dalang Maria. Siya ang kordero sa Diyos na nagawagdang sa masala sa kalimutan. Tulaan kitang itawagan makaamlin sa iyang magpagod. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw, anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy, sa pagkalawat kanimo sa akong kalawat. Sa milindili ko man ikaw, nadawat diha sa paaging sakramental, umarik ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangtod ko ikaw samang ania ka, uban ka na. Kung hingpit kong gihiusang akong kaugalingon na nakanin, ayaw itugot na ako mahimulag kanino. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa mong pagtuo, nakahatag ka namon sa paglaw, kung nakalikon sa mong pagdilugma kanimo, itugod nga magkatulong ka kami, sa pagpangandoy gayud kaniya, ang buhi ug matuod nga kalanon, ug nga mabuhi unta kami, sa tanang mga pulo nga iyang gisulti ka namo, kini among gipangayo pinabi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Impirata. Diyos, among amahan, misampit kami kanimo, niining panahon sa among pananahanan. Nga unta, mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa COVID-19 virus, na mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaisuunan, o naghiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao, nagitahasan sa pagtuon sa hinunda, niining maong virus, na nagdala sa makalilisang sakit. Giyahi ang among mga kami, uglang dagi ang mga sa mga doktor, na nagalima sa mga masakit. Subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawamis sa lokal ug nasudnong pangaganghanan ug kanila mga pribado nga mga ahensya ug nangita ug kasagaran sa mga epidemya. Maatagan ta sila sa imong Diyos naman. Nangaliw pusat kami kanila nga nag-iagom sa mga epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa iyong panglawas. Itanyag ka na mo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhi, alang sa kayuhan sa Panginoon, upagtago sa mga nagpumahawa. Kini among ipamuli, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong Ama, na nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa hapon. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calumso, San Luis Maria Somonfort, Beata Maria Luisa Jesus, Sumangin ko nga parayong katampo kay base masugda na nato o patayang spirit ng Marso. No? Nata sa Ginoo na ang tampo nga ma-improve pa nato ang atong lugar kalampukan. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyong makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo,